Hi mga igsoon ko diyan ni Kristo. Pila na ka parte ang imuhang atinan karon nga Christmas. Siguro ang uban busy pa kayo. Bisan taliwala nga nasilberan na nato ang pagkatao sa atong Ginoo, pero ang uban tingali doon na pay mga parte nga nakapila pa ang mga schedules nga kinahanglan nilang atinan. Pero na-notice ba ninyo mga igsoon nga doon ay mga kasagara sa mga party nga atong maatinan, doon na sila ay mga papremyo. Like for example, doon na sila ay paraffol sa mga trabahante baka nila o sa ila baka mga visitors sa ilahang party. Ug ang akong na-notice mga igsoon, ang pinakadako nga premyo dito sa last part. So, kung gusto ka nga makadaog sa pinakadako nga premyo, kinahanglan humano nimo ang party. Hi brothers and sisters in Christ. Ako din si Alex Lim o niyalapog ko para sa atong pamalandong karon. Ang atong pagbasa karong adlaw mga igsoon, gikan sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 17 ngadto sa 22. Di naghisgot about sa paglahutay ngadto sa katapusang panahon. Ang atong Ginoo mga igsoon nagpahimangno nato nga ang pagpadayon sa pag-alagad o sa kalabang sa atong pagpuyo ni maong kalibutan dili sayon, dili ingon pa ganin dunay kanta nga nag-ingon nga dili sayon ang pagsunod kay Kristo. Dili sayon ang pagpuyo og tarong nga kinabuhi. Dili sayon ang maging honest. Dili sayon ang kanabang maging ang paghigugma. Dili sayon daghang higayon nga masakitan ka. Daghang higayon nga sulayan ka. Daghang higayon nga lisod-lisuron ka maigsoon. Daghang kalisdanan ang atong magyaan kung gusto tang mulahutay ngadto sa katapusan nga bahin sa atong kinabuhi. Maigsoon ang atong Ginoo nagpahinumdum nato nga dili ta angay mabalaka because siya mismo nagpakatao og miuban nato. Brothers and sisters in Christ, sama kini sa usa ka istorya ng gingharian kuno sa langit naa sa ibabaw sa pinakataas nga bukid. Unya kung gusto kang moadto sa gingharian, ni maong gingharian, daghang kag agian. Siguro motabok kag sapa nga lawom. Siguro ang mga sapa doon na ba kay mga buaya o mapaakan ba kag halas. Kapoy saka naog tungod kay tuaman sa pinakataas nga bukid. Apan mga igsoon ang nakanindot ang hari ni maong gingharian minaog gikan sa pinakataas nga bungtod ug miuban nato. Para unsa? Tungod siyang gugma nato. Para kung asa ka gusto paingon o sa akong pagdahi padulong ni maong gingharian, anaa siya mo tudlo nato, anaa siya mo guide nato, anaa siya mo protect nato para makaabot kita ni maong gingharian. Maigsoon hinaot unta nga makalahutay kita. Yes, along the way sa atong pagbiyahe pohon, sa atong pagpadayon sa pag-alagad, doon natin mga rewards nga madawat. Apan ang pinakadako nga ganti maigsoon kung maabot ta ni maong gingharian niyang gitagana para nato. Paglahutay mga igsoon, importante kaayo nato. Kaya kung dili kita makalahutay, dili nato makuha ang pinakadako nga ganti nga gitagana para nato. God bless you brothers and sisters in Christ.